So, padayon kita sa atong topic. Last week, ang atong topic bahin sa confession. So, karon confession gyapon, no? Lecture series sa confession. So, kining higayon, ang title sa atong lecture is Telling Our Sins. Okay. Atong natunan, no, sa sakramento sa kumpisal nga importante nga ang atong sala atong isulti, no? Usa sa mga requirement sa usa ka valid confession is ang atong sala atong isulti gyud dito sa representante sa Ginoo, mao ang pare, no? So ang pagsulti sa atong sala sa pare importante kayo ni. Apan naay mga exception. Labi na tong mga himalatyon, mga masakito na kaayo nga dili na makalitok sa ilahang sala, basta ang importante nga sila ang ilang kasing-kasing nagbasol, no? Kay di na sila makalitok tungod kay luya na kayo katong mga hapit na mamatay, no? Dili nila malitok. Basta ang importante nga naa sila'y pagmahay sa ilang sala. So kana exception kana, dawaton kana sa Ginoo. O example pod, mga panahon sa giyera, no? Daghan kaayo nga mga army, labi na katong panahon sa Second World War, okay? Niya dili maapod-apod og pangumpisal personal. So dinaghan mo na gitawag nga makahatag og general absolution. So basta ang kada sundalo sa iyang kasing-kasing na siya pagmahay sa iyang sala nga gipangbuhat o siya nangayog pasaylo sa Ginoo, matagaan ni siya og absolusyon kato mga army, no? Pero pananglitan nga nakauli siyang buhi, dapat required gyud siya nga mangumpisal gyud sa pare personal o gisulti ang iyang sala, no? So para lang ni sa mga emergency situation nga dili na makatagsa-tagsa og kumpisal ang pare sa mga sundalo tungod kay daghan kayo. Okay? They are obligated to tell their mortal sin in detail the next time he goes to confession. Okay. Now, naay mga panahon nga wala gyud tuyua, okay? Nasayop nalimot ka sa imong mortal nga sala. Murag imposible na siya, no? Nga malimot ka sa imong mortal nga sala. Kaya ang mortal nga sala, kung na siya kung sa sakit pa mura na siya naghubag nga kumagko. Nga di ka makalimot kay sakit kay na, no? So obvious kay na. Pero ibutang na lang nato nga inosente yung ka, nalimot yung ka, wala nimo masulti, no? Sincero ka, okay? Ang Ginoo makasabot kung ikaw nalimot o dili na siya matawag nga bad confession, dawat gyapon na siya. Pero ang requirement nga next time sa sunod nimo nga pagkumpisal katong imong nalimtan, imong isugid sa pare. Okay? So, for example, nangumpisal ka. Pagawas na mo sa kumpisalanan, ay nakalimot ko. Naaday ko'y sala nga kani, nalimot kong sulti sa pare. Dili na kinahanglan nga mobalik ka sa sunod sa kumpisalanan. Kaya pwede ang imong sala na pasaylo o
pwede na ikaw mga lawat. Okay? Kay inosente man ikaw, nalimot yung ka. Isugid nimo na katong nalimtan nimo nga sala sa next ng confession. No? Provided nga dapat naghimo ka og examination of conscience beforehand. No? So ang prinsipyo niya na nga dili ta mosulod sa kumpisalanan kung wala ta nakapangandam. Pero sa imong pagpangandam, naagyapon kay nalimtan, makasabot ang Ginoo. Okay? Ang mo ning tawag nga all-inclusive sorrow. Bale, ang imuhang napagmahay nga imong napasakitan ang Ginoo. No? Nagmahay ka nga ang Ginoong labing maayo nga naghatag kanimo sa tanan, kinabuhi, pagkaon, hangin tanan nga wala na gihunahuna ang paghigugma lang kanimo, imong napasakitan sa imong gibuhat. No? So kanang pagmahay sa imong sala tungod kay imong napasakitan ang Ginoo sa imong gibuhat, kana importante kana nga bagay. No? So mo nay makapasaylo sa imong sala ang pagmahay o pagsulti sa imong sala sa Ginoo. So ang Ginoo usa ka hukom, usa ka maghuhukom ang atong Ginoo, pero dili siya unsa ni sa Binisaya tyrannical judge, kung sa kon dili siya mapintas nga hukom, usa siya ka maluluyon nga hukom. Hukom siya pero dili mapintas. Ang iya maluluyon. Wala siya nangayo sa ato og imposible. Ang iyang gipangayo lang sa ato ang best. No? Nga kita makita niya nga kita naning kamot. Okay. Unsa may makapahimo sa atong konfesal or confession nga bad or sacrilegious. Ang kumpisal nato matawag siya bad confession or sacrilege or kung sa pa invalid confession kung gituyo gid mo nga dili isugid ang usa ka sala. So kung nalimot ka, kasabot ang Ginoo. Pero kung gituyo gid nimo nga dili isulti sa pare ang usa ka sala kay naulaw ka tungod kay basi mosulti ang pare, uy naanapod ni siya makasasala, naulaw ka, that is bad confession. Hinumduman nato nga dili ang pare ang atong gisugidan, si Jesus. Kana siya pare tanawon, pero actually si Jesus representante lang ni Jesus, ug dapat dili kita maulaw. So ang prinsipyo mao ni, kung dili nato i-expose ang atong kadautan sa gawas, dili nato ilantad sa Dios ang atong mga sala para mapasaylo, unsaon niya pagpasaylo sa atong sala kung dili nato ilantad sa iya. No? Moingon na ako pareho sa nang moadto ka sa imong ginikanan na ako'y problema pa, pero wa man nimo gisulbad ang akong problema, mutubag pud ang imong amahan. Unsaon ako pagsulbad anak, wa man nimo gitugaan kung kabalo pa ko, tabangan unta kataka sa imong problema. So mao na ang problema sa bad confession mga igsoon. For example, karon mangumpisal ka, naulaw ka, mutugan nga nangabit ka, naulaw ka, mutugan nga nagmasturbate ka, dili nimo isulti sa pare. Ang mahitabo na ang next confession nimo magkapatong-patong. Kung next confession kabalo ka nga wala gyapon nimo gitugan tong niagi, magpatong-patong ang imong ginatawag nga bad confession. So walay effect ang mga sumusunod nga mga kumpisal.
dapat imuhag yung balikan o imog yutong itugan ang sala nga imong gitago. Amen? So mao na nga atong i-explain mga igsoon sa atong mga estudyante. Kan kita nagatudlo sa atong mga anak, sa atong estudyante. Okay? So, kung naamoy malimtan, no? You can ask question after the lecture. So kinanglan mo mangutana gid mo because mao ni ang inyong itudlo. Okay? Dili kita malimot mga igsoon nga ang atong mga pare is a sympathetic listener. Dili ni sila ingon mga igsoon nga mga murag mga parisiyo, likod, mga husgado nga magbantay lang, sayop. Padre, nakasala ko, ako nangabit, nangabit. Nangawat ko, nangawat. Oy, nagdrugs ko, nagdrugs. Dili na ingana ang atong pare, mga igsoon. No? Sympathetic, mura na, gitraining na sila mga igsoon nga dapat na ikaluoy. Atong hinduman nga ang atong pari tao sab. No? Makasala sab sila. O ang atong mga pare mangumpisal sab. So nakasabot sila unsay gibati sa usa ka taong makasala. Muna nga di kita mahadlok sa atong mga pare pagsugid sa atong sala sa pare. Tungod kay sila naa diha sa pagsabot. Dili sa paghusga. Mo-guide usa ka shepherd. No? Ang atong pare sa ilang kada paminaw sa atong sala, ilabinag mga sala nga makaululaw. Atong hunahuna kung makaululaw ang atong sala, ang atong pare mawadaan og respeto na to. Mao ni atong hunahuna. No. Mas makaululaw ang imong sala, isugid nimo sa pare, the more sila mo admire kanimo. The more sila mo believe kanimo. Ano man, makita niya kung unsa ka kahambol. Nga imong gipaubos imong kaugalingon, imong gipatay ang imong kaulaw para lang isugid sa Dios. Meaning, ang Ginoo mas ganahan nga muangkon ka sa imong sala. The bigger the sin, mas dako ang sala nga imong isugid, mas malipay ang pare. Mas malipay ang Ginoo. Pero ayaw pog tuyo wa kay sala nga dako tuyoon gyud nimo manghimo kag dakong sala para na kay masugid nga sala, no? No. Mao na nga bisag ako kabantay ko sa una, no? Mangumpisal ka sa pare, labi nag makaululaw. Ang pare musulti, believe ko nimo kay ikaw sa imong humility nga imong yun gitugan. Lisod kini itugan pero mas muhanga kanimo ang pare kung imong itugan ang mas makaululaw nga mga sala. For example, kung ang pare nakaila kanimo, nakatiila siya sa imong tingog, or pagsulod ninyong duha, walay tabon, face to face, no? Ang atong hunahuna, basig muubos ang pagtanaw sa pare sa akoa. Dili, no? Mas modako ang iyang pagtanaw kanimo tungod sa imong pagsalig nga gihatag kaniya. Usa pa gyud nga dili ta maulaw, naay ginatawag nga the seal of confession. Kining seal of confession mga igsoon, mao kani ang pinaka-istrikto nga balaod sa tibuok kalibutan. Ako usbon, sa tibuok kalibutan mao kani ang pinaka-strikto nga balaod. Strikto pa ni nga balaod sa military, unsa nga balaod, ang seal of confession. Meaning, dili pwede isugid sa pare sa uban ang imong sala. Okay?
For example, pagawas ninyo sa kumpisalanan, human na kang kumpisal, makatagbo mo sa pare, dili pwede ang pare mo hisgot sa imong gikumpisal bisag kamo lang duha. Moingon siya, bahin ato imong gikumpisal ba? Kani mao ni dili, bawal na. Ang paghisgot sa sala didto ra gyud sa sulod sa kumpisalanan. Mahuman ang kumpisal, bawal ang pare mo hisgot sa imong sala bisan kanimo. Moingon i-remind kaniya nga ini istoryahan nato, no, dili pwede. Kabahin ka na siya sa seal of confession. Dili pod siya pwede muhisgot sa imong amaha, sa imong parents, sa imong amo, sa imong employer. Dili niya pwede gamiton sa humili. Pwede niya gamiton, pero dapat anonymous. O dapat dili makonek ang nagtugan sa iyang example. Walay clue ba? Nga di gyud makahibalo ang tao nga ikaw na. Naaga ni gamay nga clue, blind item, nga naay nang umpisal dire, kablo na mo, makasala siya og seal of confession. So, ang mga pare, gitraining bahin na yan na. No? Next. Ingani kay stricto ang seal of confession nga the priest is prepared to suffer death. Andam silang mamatay para lamang sa pagprotekta sa ilahang kumpisal. Naay moingon nila patyon ta ka kundi nimo itugan ang sala atong usa. Andam silang mamatay niya na. Di kina nila pwede isugid. Sa pulis, sa judge, bisag kinsa di kina pwede, no? So daghan ang mga pare sa history nga nangamatay tungod niini sa pagprotect sa seal of confession. Kung naamang yun gani, pare, nga nakasala, batok nini, ang silot kaniya, kabalo mo, excommunication, nga pinakabugat nga excommunication nga ihatag sa simbahan kaniya. Naay level ang excommunication, pero naay mas bugat pagyud. Muna ihatag kaniya kung siya manabi niya na. So muna makasalig kita mga igsoon, nga ngatong sala, safety, confidential. Bisan pagani ko ng mga igsoon, nga para luwason ang kalibutan sa distraction to save the world, kinanglan niya isugid ang imong sala, di gyapon siya pwede. No? Akong basahon. A priest cannot reveal what has been told him in the sacramental confession, even to save the whole world from destruction. Ingana ka stricto. Apil po ang laiko mga igsoon. For example, naa ka sa dool, nakadungog ka na inang umpisal, wala tuyuan, nadunggan mo ang iyang sala. Ikaw nga nakadungog, gididan ka sa pagsulti niya na sa uban. No? Dako kayo ang imong sala sa Ginoo kung imo nang isulti sa uban, kanang imong nadunggan, bisag wala tuyuan. Okay. Ang kumpisal mga igsoon, di ba? Gitukod sa atong Ginoo para sa pagpasaylo sa mga mortal nga sala. Mao nay number 1. Nga naman, unsa may epekto sa mortal nga sala? Mahimulag kita sa Dios. Kabalo naman kita kung mahimulag kita sa Dios. Mamatay gani kita nga nahimulag sa Dios, impyerno kita. So, ang kumpisal gitukod sa Ginoo para mahibalik kita ang relasyon nato sa Dios tungod sa gibuhat nato ang mortal nga sala. Now, sayop mga igsoon, kung maghunahuna ta nga dili ta mangumpisal tungod kay wala tay mortal sin. Bisan pag wala tay mortal sin, venial sin lamang, mas nindot kung kanunay ta mangumpisal kay makadawat kita grasya
nga mahimo kitang mahimong malig-on sa tentasyon nga dili kita makahimo dali-dali og mortal sin. Okay. Kung wala gyud kay sala, for example, gikan pagkabunyag nimo, hantod na dako, wa gyud kay sala bisag gamay, bisag usa, dili ka pwede mangumpisal. Kaya ang kumpisal para lang yun sa naay sala. Pero noon, walay tao nga walay sala. Si Mama Mary lang yun ang walay bisan gamay buling sa sala. Ha? Bisa gamay nga venial sin. Si Mama Mary wala nakahimo nini. Now, kung naay uban nga mga tao mangumpisal every week, ang uban every 2 weeks, si Saint Dominic Sabio, no? Si Saint Dominic Sabio sa una, mangumpisal na siya every 2 weeks. Now, kung grabe ka kabalaan, sa kanunay ka mangumpisal, nga, gikan sa imong last confession, wa gyud kay mahinumduman nga sala bisag gamay, pwede nimo isulti, pwede nimo isugid ang sala nimo sa una nga napasaylo na, pwede nimo isulti, bisag napasaylo na, no? Pwede nimo isulti. Pero, sumpayan nimo, akong isugid, for example, nangawat ka, nga, nakumpisan lang nimo na sa una, napasaylo na. Pwede nimong isulti nga, akong isugid otro katong akong pagpangawat, pero nagmahay pagyud ko og samot. No, naay bag-ong pagmahay. Gimahayan pagyud nimo og samot katong imong gibuhat sa una. So pwede na siya kung gusto gyud ka, no? Our past sins plus our present sorrow qualifies for absolution. Ha? For example, mayon ka, bless me Father, for I have sinned. Usa ka semana gikan ko nang umpisal, wa ko'y mahinumduman nga bisag usa ka sala nga ako nahimo gikan last week. Pero nangayo kog pasaylo Father sa mga sala nga akong nalimtan o sa tanan nga mga sala nga sa mga lumalabay na, no? Especially in the sins of anger. Kaya na example lang kana. For example, naay mga umpisal, no? Usan ni siya ka, pasaylo ako Father kay nakalimot ko og ampo. Every morning prayer kaduha gyud nalimot ko sa akong morning prayer. Ako ning gibutang example kay grabe day, no? Importante gid nga natay morning prayer o evening prayer. Ang usa ka tawo nang umpisal siya nga nakalimot siya sa ampak-ampo sa iyang morning prayer. Kaduha, nalimot siya wala siya kasimba tungod kay nagdaot siya o nagtabi siya sa mo ni mga example sa mga ginagmay mga sala, no? So, ang prinsipyo mga igsoon, dili kita mangumpisal kung wala kita nagmalandong, naglista sa atong mga sala, or pwede pog dili lista na malandong kung unsay atong mga isugid nga mga sala, no? O dapat diha pa lang sa gawas sa kumpisalanan, imo nang iampo ang Ginoo kong Hesukristo o magsugod na ikaw sa pagmahay sa imong sala. Wa pa ka ni sulod, nagmahay na ka, nagbasol, ug nagkasubo na ka sa sala nga imong gibuhat. Kung for example, nangabit ka, nagmahay ka nga, iyo nga ako maning nabuhat. Dili lang kay, wow, kalami sito sa akong gibuhat. Wow, kanindot yun. Pero ako lang isugid kay, sala man ko, no? Sige, ako na lang isulti, Padre, nangabit ko. Pero, walay pagmahay ba? Katong imong gibuhat, dapat mahayan gid nimo sa imong kasing-kasing. Huh? Dili kay isugid lang nimo, nangabit ko, nangawat ko, pero walay pagmahay. No, mahayan gid nimo nga di na nimo kay kabalo ka nga nakapasakit ni sa atong Ginoo. So kung mangumpisal ko no kita, dapat klaro, isulti nato sa pare, klaro, pero dapat pinahunghong. Okay? Kaya nga naman, kung kusog kayo mong tingog, dili na
di makatabang ang seal of confession. Kusugay mo, Padre, saylo ako, kusugay, dungan sa tanan. So, dili na sa las pare, kung kusugay mo tingog. So, medyo pinahonghong pero klaro. Okay? Next. Kung bungol gyud ka niya, maglisod kag sulti, ang uban nga mga kuan ay hearing aid dito sa Amerika. Pwede nimo isulat sa pare ang imuhang sala. Ihatag nimo sa pare, mao na imong sala, basahon niya na paguman, sunugon sa pare ang papel para dili makita sa uban. Mao na sa mga maglisod og sulti. Next principle, do not tell anyone else's sins. Ayaw isugid ang sala sa imong bana, sala sa imong igagaw, ang mga barkada. Imuha lang sala. Dili ka pwede mo sugid sa sala sa uban. Okay, ikaw may nangumpisal. Okay. Dili po ka maghimo og general confession unless kung mosulod ka pagkapare or magpakasal ka. Ang general confession, ikumpisal nimo tanan nimo sa lagikan sa gamay hantod ka magdako. So dili na siya kinanglan, no? Maminaw ka pag-ayo sa pare sa iyang ihatag nga penitensya, no? Tapos kung wa ka kadungog sa iyang gisulti, dapat sultihan gid nimo, Pader, pwede pakiusab, wa ko kadungog. Ayaw lang sulti, yes, Pader, yes. Bisag wa ka kabalo kadungog, no? Ngayon siya pag-ampo og usa ka makimaya ka Maria, wa kadungog ang imong giampo sa karosaryo, no? So pangutan na gid siya, no? Paminawag yod nga ang pare musulti, ikaw gipasaylo ko ang imong mga sala, gipasaylo ko sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Paminawag gid na ang words of absolution. Importante na. Dili maayo nga dapat nga magasulti siya sa words of absolution nga ikaw nagampo sa Ginoong Hesukristo. Dili, dapat paminawon gid nimo siya, no? Pag humanong pangumpisal, magpabilin sa kadiha sa ludanan or sa simbahan pila ka minuto sa pagpasalamat, no? Sa grasya nga gihatag sa Ginoo sa pagpasaylo sa imong sala. O imong sugdan dayon ang penitensya, no? Kalailahi ka penitensya mo yan ang pare nga pag-ampo og duha ka amahan mo, mga. So imo dayong buhaton. Okay, sin and punishment. Sin and punishment go together. Unsa may pasabot ana? Buy one, take one ang mga igsoon. Ha? Ako, Osbon. Buy one, take one. Ang sala, naagi na siya ipakapin nga silot. Automatic na siya mga igsoon. Ha? Automatic na siya. For example, tanan nga sala, naagi nakatapot nga silot sa iyang kaugalingon. For example, ang baso na ay cyanide. Moingon to ang usa ka tawo. Mulakaw sa kubay. Ayaw ni og imna ang baso, ang tubig sa baso. Ayaw gyud imna. Wa ka kabalo kung unsay sulod ana cyanide, no? Makasalig ko bay di mo? Nga dili ka mo inom ani? Makasalig ba gyud ko? Yes bay. Honest, makasala pa ko sa Ginoo. Di ginako nang imnon ang tubig sa baso. Nigawas siya, giinom nimo. Sala na nadaan kay imong giguba ang iyang pagsalig, no? Pero naaman to'y cyanide, buy one take one. Nakasala ka, automatic patay po ka, silot. Nakauban, nakatapot ang silot sa paghimo ni mong sala. Pero sanang mogamit kag prostitute. Naay AIDS ang prostitute. Nakasala ka, naay nakatapot na daan nga silot. Is AIDS, gonorrhea, syphilis, unsa ba? Mao ganin na nga nindot gyud kung
mutuman ta sa kasuguan sa Dios, kung atong asawa ra gyud ang ato ang partner siya ra gyud, kay dili ta magproblema. Mao na ang balaod sa Dios, dili pagpalisod-lisod para sa atong kalipay. Ang mga lalaki nga mga matinumanon o magdili magamit og mga ubang mga babae, safe og dili magproblema sa gonorrhea, syphilis ug STD, no? So mao pud niya na mga igsoon, ang sala, for example, mahilig ka manglibak, sige ka himantayon, mahilig ka mangaway, sala, unsa may automatic niyang silot, daghang ka kontra, libakon po ka, no? So mo na siya, sin and punishment go together, na siya built-in. Okay? So nganong na may partner nga silot ang sala? Ang Ginoo maalam gayo, bright, no? Gibutang na niya tungod na sa iyang hustisya, para dili nato sayod-sayonon og buhat ang sala. Kay kung wala pa'y silot ang sala, ang Ginoo dili Ginoo nga hustisya. Dili siya maayo nga Ginoo kung dili niya silutan ang sala. Kaya ang dautan di ayaw maayo, parehas lang. So mo na pagpakita sa iyang hustisya, mo na nga naagyoy kauban nga silot ang bisag unsa nga sala. God is merciful. Ang Ginoo maluluyon, walay kinutuban ang iyang pagka mapasayloon. Bisan pag nagbukid-bukid ang imong sala, bisag kapila nimo balik-balikan og buhat ang sala, kung ikaw nagpakaubos duol sa Dios, dili gyud kaniya balibaran. Pero ayaw kalimot nga ang Ginoo, bisan siya mapasayloon, siya Ginoo sab nga naay hustisya. Dili siya Ginoo ganahan o kadautan. Okay? God is just, but He is not a vengeful God. Ang Ginoo maghuhukom, pero dili siya matimaluson. Dili siya vengeful, no? Dili siya mapanimalus nga Ginoo. Sa ato kung natay hustisya, mapriso ang tao nga nakasala, gipatay ang ato ang amahan, gipatay ang atong igsoon, gikawatan ta. Gusto na to mapriso ang tao para mo makapanimalos kita, para na hustisya nga makabayad siya sa iyang damage nga nahimo kanato. Pero sa Ginoo lahi. Kung musilot siya sa tao, dili pagpanimalos ang iyang tuyo. Ang silot niya sa tuyo niya nga ang tao unta magbago para siya maluwas. Gusto niya luwason ang kalag. Silutan kaniya, tugtan niya ang mga problema nga moabot kanimo, mga pagsulay, para ikaw makango ang imong ulo, para ikaw makapahidomdom nga mobalik kaniya, no? Makabantay mo mga makasasala. May ganong makasasala dugay man mamatay, no? Kaning mga buutan patay dayon, pero mga drug lord, poser, swindler, dugay kaya mamatay, no? Kano man mao na insulti ni Brad ani Neptali, kanang mga drug lord, kanang mga illegal diha, gabaan na mangyapon na sila ba? Pero dugay pa kayo. Dugay pa kayo. Matiyala ka. Ano man? Kaya ang gusto sa Ginoo mo balik. Tungod kay bisag unsa ka makasasala sa usa ka tawo, hinigugma sa Dios kay iya ka ng anak. Wala siya gusto nga maadto sa impierno bisag usa. Tagaan giniyag chance. So dili sakto mga igsoon nga musulti ta nga ang Ginoo nagsilot. Okay? Dili insakto nga musulti ta ang Ginoo gisilutan niya ang usa ka tawo. Ang tawo ang nagsilot sa iyang kaugalingon.
Siya paghimo niya sa sala, iyan ang gidawat ang silot daan. Wa pa niya gihimo ang sala, buhaton pa lang niya, iyan ang gidawat ang silot. For example, granada. Ayaw nag-ibta ang pen, kay mubuto, patay. Kung imo ginang ibton, imo nang gidawat kang mabungkag ka. Kuha ninyo? Ayaw lagi gamit og prostitute. Kay kada nga prostitute, naay sakit. Wa gi ka kagwanta sa imong kaulag, gigamit gid nimo, gidawat na nimo ang silot sa gonorrhea. Example lang na. So, sa imo palang paghimo og sala, dili ang Ginoo nagsilot nimo. Ikaw ang naghatag og silot sa imong kaugalingon, ayaw basula ang Ginoo. Okay? The perpetrator of a mortal sin freely choose. For example, guwapa kayo ang babae, naibog kayo ka, natintal ka nga mga bit, manapaw nini nga babae, kabalo ka nga supak ka na sa balaod sa Dios, o kanang imong pagpangabit, pag relasyonan ng bayhana, makapahimulag ka nimo sa Dios, matangtang ang grasyang makasantos nga nadawat nimo sa bunyag, mao na imo kinahanglanon para malangit. Now, kabalo ka na ka nga kung matangtang ang grasyang makasantos, nga kung mamatay ka, dili ka malangit. Kabalo na ka nga kung ikaw manapaw, matangtang ang grasyang makasantos. Sa imong pagbuhat sa pagpanapaw, kabalo na andam na ikaw, nga anytime mamatay ka, maimpyerno ka. Gidawat na di mo daan. Ikaw ang nagsilot sa imong lawas. Gipili nimo ang panandaliang kalipay sa imong unod, gibaylo nimo sa langit. Mo na nga dita mo sakto mo ingon nga gitagbong siya sa Ginoo sa impyerno. No, ikaw ang nagtagbong sa imong kaugalingon. Amen. For example, no? For example, venial sin, no? Mao gyapon. Gidawat na nimo nga mostay ka sa purgatory para lang imong mahimo ang imong gustong buhaton. Bisan pagsupak kini sa kabubuton sa Dios. Example sa usa ka tawo nga kusog kayo mo inom. Kabalog yug ko nga mo inom gani kog usa ka kaha nga beer, ugma hangover yug ko. Partner gina siya sa inom ang hangover, mga igsoon. Pero di man yung kakagwanta, giinom gini mong isa kakaha. Meaning, gidawat na nimo nga mo hangover ka ugma. Mao na siya ang prinsipyo sa sala. Sa imong paghimo sa sala, imo nang gidawat ang iyang silot daan. There are two kinds of punishment. Naay duha ka klase nga silot nakatapot sa sala. Una, eternal punishment. So kung makahimo duha man ka klase sala, di ba? Mortal, venial. Kaning mortal mo ni makatangtang sa grasyang makasantos, mo ni delikado. Ang venial mo ni mga ginagmay nga mga sala, mga ginagmay. Ang mortal matangtang ang grasyang makasantos, meaning eternal punishment. Way labot sa eternal punishment, naapag yo'y temporal punishment. Kanang temporaryo nga silot. Okay? Unsay mahitabo kung kita mangumpisal, no? Ang eternal punishment matangtang, meaning mabalik ang grasyang makasantos. Pero ang temporal punishment magpabilin. Magdepende unsa kadaghana ang matangtang, magdepende sa imong unsa kalawom ang imong pagbasol sa imong sala. So temporal punishment. Mura ni siya og sentensya sa korte. Ang temporal punishment mura ni siya og multa nga imong bayaran. Pagkapriso og kantidad nga imong bayaran. So, for example, nangumpisal ka sa pare, matangtang ang eternal punishment, dili na ka mapriso. Pero ang husgado moingon, di na ka mapriso, kay gipardo na ka,
pero bayaran gyapon nimo tong multa nga 50,000. Okay, di mas maayo, di na ka mapriso. So muna example, no, para masabtan nato. So dili na ka maimpyerno kung mamatay ka, pero bayaran gyapon nimo sa purgatorio ang mga wala pa nimo na kuano. Kada pangumpisal nato mga igsoon, unsa kadaghan sa temporal punishment ang makuha. Ang tubag, ang kadaghanon sa temporal punishment nga makuha magdepende kung unsa kalawom ang imong pagbasol, ang pagmahay sa sala. Mas grabe ang pagmahay, mas daghan nga mga temporal punishment ang makuha. Okay? So, pila bang kabuk atong kapaingnan? Duha, tulo. Duha lang. Langit, impyerno. Ang tanan nga moadto sa langit, mohapit sa purgatorio. Ang sa impyerno, dili na gyud makaadto sa langit o sa purgatorio, ha? Once impyerno na gyud. Bunyag, unsay epekto sa bunyag? Panas ang original sin og tanang sala. Example, 30 anyos na ka nagpabunyag, kay natao ka Iglesia ni Cristo or natao ka Muslim, na-convert ka, ka, Brad, magpabunyag ko sa Katoliko, 30 anyos. Unsay may tabo? Panas ang tanan nga mortal nga original sin, o tanan nimong sala nga gibuhat gikan sa gamay hantod 30 anyos. Panas tanan. Bisan pa ang imong sorrow dili perfect. Panas tanan. Meaning, pag humagbunyag, simba ko palayo, naigo og bomba ang simbahan, nangamatay mo tanan, langit ka diretso, di na ka mo hapit og purgatorio. Mo na epekto sa bunyag. Kaya ang bunyag, total cleansing. Pero ang kumpisa lahi. Mapasaylo ang imong sala, pero naagyapoy magpabilin nga temporal punishment. Magdepende unsa kalawom ang imuhang kuan, ang imong pagmahay. Okay? So, unsaon sa pare pagkahibalo kung unsa kadako sa imong pagmahay? Unsaon niya pagkabalo? Ang tubag, dili. Di siya kabalo. Ginoo lang ang kahibalo, bisag ikaw nga nangumpisal. Wa ka kabalo kung unsa kadako imong pagmahay. Ang Ginoo lamang ang makatanaw sa kasing-kasing sa tao. No? So, tungod kay ang pare wala man kahibalo, mo na nga kada kumpisal ang pare nagahatag og penitensya. Magdepende ang kadakaon sa penitensya sa imong sala. Okay? So, pangyon siya, for example, upat ka amahan namo, tulo ka maghimay ka Maria, usa ka magrosaryo ka, usahay mo ingon siya magrosaryo ka kada adlaw sa isa ka bulan. Magdepende, no? Now, importante nga kung mangumpisal ka, ang penitensya nga ihatag sa pare dapat gini mo buhaton. Kung dili ka nini mo buhaton, tuyoon ni mo dili pagbuhat sa penitensya nga gisulti sa pare, that is bad confession. No? Pero kung nalimot lang ka, wani mo gituyo, dili na siya sala. Nalimot lang ka. Ang mahitabo lang ana, dili matangtang tong mga temporal punishment nga unta makatangtang. No? Nalimot ka. Okay. For example, kumuhatag og penitensya ang pare nga sa imong tan-aw sobra ka imposible. Mingon siya kat-kat dito sa huyuhoy, ambak-ambak dito niya kung ano, imposible kayo buhaton. Pwede ka mo reklamo. Pwede ka, pader, pwede nimo paus-usan, lisod kayo. No? For example, mingon siya paghahimo, ang imong penitensya, pagrosaryo. In between Hail Mary,
Station of the Cross ka, imposible lisod kayo, no? Pwede ka makareklamo, no? So mo iyang i-adjust. So, kung mahatag na sa pare ang penitensya, we are morally bound to follow it. Okay? For example, moingon sa ang pare, kung unsa nga pinaagi gusto sa pare buhaton nimo, tumanon gyud nimo. Moingon siya, sa sulod sa usa ka semana dapat magampo ka og amahan namo. For example, amahan namo sa sulod sa usa ka semana. Now, sa usa ka semana pila ka adlaw? 7. Now, wais ka. Imong tingbon, moampo ka karon pagluhod nimo, moampo kag 7 ka amahan namo. Kay para humana, dili na pwede. Tumano nimo ang sulti gyud sa pare. Kada adlaw sa sulod sa usa ka semana magampo kag amahan namo. Example. So, Lunes ampo ka, Martes ampo ka, dili nimo tingbon. Okay? Mortal sin ang pagtuyo sa dili pagbuhat sa penitensya. Kung mortal sin ang imong sala. Pero kung venial sin, dili. Venial rapod. Okay? Now, naay-laing pinaagi mga igsoon sa pagtangtang sa atong temporal punishment. Unsa man? Pinaagi sa pagnobena, pagtabang sa pobre, pagpenitensya, fasting, paghatag og limos, prayer, anything. Basta in the state of grace ka. Basta wala gani kay mortal sin, no? In the state of grace ka, bisag unsa imong buhaton, nga moingon kag ako ni Lord ihalad para sa kapasayloan sa akong mga temporal nga mga sala, makatabang na siya. Amen? Sabtan? Okay, next. Pero itandi nimo ang penitensya nga gihatag sa pare, kadang sa kumpisal gihatag sa pare nga penitensya, itandi nimo sa imong kaugalingong binuhatan like nobina, fasting, prayer, itandi nimo na dili makalupig ang imong binuhatan lamang ikumpara sa penitensya nga gihatag sa pare. Mas hilabihan ka epektibo pilo ang penitensya nga ihatag sa pare. Nga naman, because it is an official prayer of the church, official penance. Ang iyang epekto grabe ka epektibo. Mo na ngayon ninyo i-small ang penitensya ang ihatag sa pare kay hilabihan kay epektibo sa pagtangtang o temporal sin, temporal punishment. Okay. Moingon ang uban. Nganong magpenitensya man ta? Nganong mag-fasting man ta? Nga ang kasakit ni Jesus sa krus, igo na to mobayad sa tanan natong atraso. Nganong ang pagpanudlo sa simbahang Katoliko, nganong magtudlo pa man silang mga penitensya, pag-fasting, para sa pagtangtang sa sala. Di ba igo na to ang kasakit ni Kristo sa krus sa pagpana sa atong tanang sala? Ang tubag, yes. Pero kabubuton sa atong Dios nga moambit kita sa iyang kasakit, sa iyang misyon sa pagtubos. Naka na sa Bible. Gitugutan ta niya nga moambit sa iyang kasakit. So kanang atong mga kasakit o mga penitensya, wala ka na siya ipulos o wala ka na siya ibili kung dili nato ihiusa sa krus ni Jesus. Naalang ka na siya ibili ang atong mga penitensya o mga kasakit kung ihiusa nato sa krus sa Ginoo. Ha?
mahimo natong ihiusa ang atong mga kasakit sa kasakit ni Kristo tungod sa atong bunyag. Nga naman, sa bunyag nato, nakaambit kita, nahimo kitang usa, panaghiusa sa mga santos, nakaambit kita sa pagkapare sa atong Ginoo. And this is my last slide. So, tungod niini, dili nato usikan ang atong mga kasakit. Bisag simple lang ang sakit sa ngipon, sakit sa ulo, dysmenorrhea, sakit sa ingron, sakit sa almoranas, hilantan, unsa nga sakit, ayaw usiki. Makabati gani mong sakit, or anytime, magpila mo sa bangko, taas kayo, sakripisyo, magpila mo sa Jollibee, dugaya po dani, magpila. Tanan nga kasakit nga mga, ihalad sa Dios. Lord, I offer this headache para sa kapasayloan sa akong mga temporal punishment. Ug dili lang sa imuhang temporal punishment, sa uban nga mga tao, pwedeng makabayad sa temporal punishment sa ubang tao ang imong mga sufferings. Na kay cancer, di nakakita, na kay arthritis, ayaw usiki. Dako kay na siyang tabang. I-offer ni mo, Lord, I offer this. I unite this to your cross. So, napatay 5 minutes na lang, Bilin, para mag 8 o'clock. 5 minutes na lang sa pag-share sa inyong tapad kung sa inyong na-learn. Na may question, raise your question. Okay?